Ezekiel 17. Ang Ginoo mingon kanako, Tao, paghimog tigmo o pagsultig sambingay ngadto sa banay sa Israel. Sulti sila nga ang Ginoong Dios nag-ingon nga may usa ka dakong agila nga nagbukhad sa iyang mga pako. Daghan og nindot ang balhibon ini og milupad kini ngadto sa bukid sa Lebanon og mibatog sa tumoy sa sidro. Gibali niya ang linghod nga sanga nga didto sa kinatumyan ug gitanom didto sa syudad sa mga negosyante. Unya nagkuha siyag lisog gikan sa Israel ug gitanom kini sama sa usa ka sanga sa tambo didto sa tabunok nga yuta daplin sa tubig. Mitubo kini og nahimong bagon. Baga kinig dahon og nagyongyong ug ang mga sanga niini mitubo paingon sa agila ug ang gamot niini mitidlong. Busa nahimo kining bagon ug nananga ug milabong pag-ayo. Apan may laing dakong agila nga daghan usab og balhibo. Ang bagon mipaliko sa gamot niini paingon sa agila ug mipatuybo sa mga sanga niini ngadto kaniya aron tubigan niya kini. Gikan sa gitamnan niini, gibalhin niya kini pagtanom sa mayong yuta daplin sa daghang tubig, aron mananga kini ug mamunga ug mahimong matahom nga bagon. Busa ako ang Ginoong Dios nangutana, mabuhi ba kini? Dili ba ibton sa unang agila ang mga gamot niini ug pamutlon ang mga sanga aron malawos ang mga udlot niini? Wala kinahanglana ang pusgan nga bukton o daghang mga tawo aron pag-ibot niini. Mabuhi ba kini human ibalhin pagtanom? Dili ba hinuon kini malaya kun hampakon na sa hangin gikan sa sidlakan? Unya maingon kanako ang Ginoo, pangutan-a kining masupilong katawhan sa Israel kun masayod ba sila sa kahulugan niining sambingaya. Sultihi sila nga ang hari sa Babylonia mianhi sa Jerusalem ug mibihag sa iyang hari ug mga kadagkuan ngadto sa Babylonia. Og nagpili siyag usa ka kaliwat sa hari ug naghimo siyag kasabutan uban sa maong tawo ug gipapanumpa niya siya nga mag-alagad kaniya. Gibihag niya ang mga kadagkuan sa Juda aron dili na musupil ang maong gingharian ug mutuman na sa kasabutan. Apan mirebilde ang hari sa Juda ug nagpadalag mga tinugyanan ngadto sa Ehipto aron pagpangayog mga kabayo ug daghang mga sundalo. Mulampos ba siya? Makaikis ba ang tawo nga magbuhat niini? Makahimo ba siya paglapas sa kasabutan o dili kasulutan? Ang Ginoong Dios nag-ingon, Dios ako nga buhi ug ipanumpa ko nga ang hari sa Juda mamatay didto sa Babylonia kay gilapas man niya ang kasabutan nila sa hari sa Babylonia nga mao'y naghimo kaniyang hari. Dili makatabang kaniya sa gubat ang paraon. Pinaagi siyang kasundaluhan kay ang mga taga Babylonia maghimog mga bundo o katkatanan aron pagpatay og daghang mga tawo. Tungod kay gisalikway man niya ang panumpa o gilapas ang ilang kasabutan, dili siya makalingkawas. Ang Ginoong Dios nag-ingon, Ako ang buhing Dios, busa silutan ko siya sa iyang paglapas sa kasabutan nga iyang gipanumpaan sa akong ngalan. Iladlad ko ang akong pukot aron pagdakop kaniya ug mabitik siya sa akong litag. Dadon ko siya sa Babylonia ug silutan siya tungod sa iyang pagbudhi kanako. Ang labing maayo niyang mga sundalo, mga matay pinaagi sa gubat, ug ang mahibilin magkatibulaag sa tanang dapit. Unya masayra ninyo nga ako ang Ginoong may nagsulti niini. Nag-ingon ang Ginoong Dios,
Ako mismo magkuhag sa lingsing sa kinatumyang bahin sa sidro o itanom ko kini sa kinahabugang bukid sa Israel. Mananga kini og mamunga ug mahimo kining matahom nga sidro. Magpuyo sa ilalom niini ang tanang matang sa mananap ug sa landong sa mga sanga magsalag ang mga langgam. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan masayod unya nga ako ang Ginoo, maoy mo putol sa habog nga kahoy ug mopataas sa mubo nga kahoy. Ako'y mopalaya sa lunhang kahoy ug mopalambo sa laya nga kahoy. Ako ang Ginoo nagsulti niini ug tumanon ko gayud kini.